Kung magkapanahan, magpili mo. Kuhaan ko siya. Kung magpadayon mo sa pagpamita, mamatik ka niya. Kung magpamayot ka mo, gusto mo, kung magpadayon ka, mamatik ka niya. Balidaan. Balidaan. Balidaan niya. Kay daghan diha ang mga tinagaw. Ang uban. Nakuha na di Arlen. Abang tanawa. Dagan ang wala ng interes sa tinagaw. Sa tinagaw. Ana niya ang gaw sa mayong balita. Ang gaw sa mayong balita. Sa diyang magsulti siya. Natawanan. Kaalam lang. Ang inyong makuha, yata. Kaalam lang. Ang kaalam. Tumbasan ka na sa kamatayan. Sama sa mga apostolis kaniyanta. Sama sa mga taong ibalaan. Gusto mong gawa. Mubalaan o patay. Mapasamalaan. Iuna ko siya kanina. Kung dili ka may man. O dili na kanina. Matungag. Bisan ka na sa ang matungag niya. Dinuhulog lamang sa kalimutan. Upang kainin. Ano ka na? Sobra ang kasalanan. Ay dili mo gusto. Ano ay magbalantay? Ano ay kamera? Ano ay nating asna? Mamay. Magatihan. Pagpakaon ka niya. Pinaagi sa buhing po lang. Gusto mong ka magpatay. Numakunda ko na lang sa inyong mga panganday. Mawalan lang ka. Kung gusto ka mo, mabilit na ka madungag. Una ka mo mag-interes. Kawa mag-ikaw. Isulti na yung kini. Kaya yung tinaka. Ano nga? Sa pagpaningit. Inadya ang mga palang. Mag-itago sa akong gamit. Aman. Balik ka nga. Wala inan ka nga. Naliit. Naluhin ako kaniya. Naluhin ako kaniya. Kanulang siya nakantos kaniya. Kanulang niya nalipot ka. Kanulang niya di ba sa kabisyo. Kanulang niya siksikan. Wala lang ka. Magpilit ka nga. Kamatayan. O kinabuhi. Wala'y katapasan. Biyahin na niya. Mga kong gigamit. Kay mawang ka na. Ang inyong gusto. O pamahulay ka nga. Isulti niyo na. Sa inyong mga kawan. Wala nagpasakat. Manaas sila din tanan. Ang naadili. Isulti ang inyong napanidaan. Magtusawan. Gamit ka ng kalimutan na. O gamit sa inyong pagsulti. Nga malumang dilibol ka. Ang gusto na ka. Lapit na ka. Kinahanglan kayo. Nga magbaton ka mo. Ugaw sa mayong balita. Kaya mo lang ako kalimutan. Kaya kung naanak ka rin niya, pilit na ka masunod. Pilit na ka masunod. Kapag kung kaalam lamang, kaluwasan, kamatayan,
sa bagong langit. Tumatayan. Apan, lisod ka. Kaya nakadungog man ka. Kung nakakitan, uguban ka lang. Lisod ka. Malangit inikabot. So wala may kamatayan. Kaya isip-isip ka niyong ginahan. Nga akong gihatag ka niyo. Katogan. Sa tawanan. Mga kanunay niya. Gibarantas. Ang akong gigamit. Tutihan ko na. Ang tao. Tinuod ng alaman. Maniit. Usisahan. Kaya diha sa sumbingay niyang gisulti. Nga gibuhat. Anadya hanggang sa mayong balita. Tanawa kong tawanan siya. Usulti. Huwag mo nang pinuhang. Kaya tao usap siya. Maloy ka niya. Laigong pa ka niya. Dili gusto mo paantas ka niya. Mga ang nag-antas. Ang akong gamit. Apan kung dili na ka mo malaman. Dili ko na siya pantasan. Paunahan ko siya kaniya. Kaya maway niyo basta. Nga makasapat ka. Kasama sa ako kaniya ta. Pantasan niya ako. Hindi kagabihan. Dagan ang mga tinakaw. Nga akong isulti kaniya. Mga gamiton ko ang akong mga papa. Mga papa. Kaya siya ako. Bisan ka. Kung magsulting ngayong pulang. Gigan ka lang ka. Mga gamiton ako ang iyang kasing-kasing. Una-una. Kaya pala. Makini siya matulog. Mabuhay. Umabot siya niya ang dagang mga tinakaw. Sa pagbadyong kaniya. Sa pagtulog kaniya. Papandiya inong panahon na. Wala kamay. Mga interest. Sa pagpagkita sa gaw sa mayong balita. Inumin niya. Ang tinakaw. Mabot siya. Kung ako ang mugamit kaniya. Bisang magwalis siya. Kaya kung tawanan siya, iya lang kining isumbingay. Magbuhat sa istorya nga sumbingay. Kaya dili siya gusto. Masakitan ka mo. Kaya maigo mo po ang iyong tingakaw. Dili ba? Kaya kabaluman kini akong gigamit sa inyong kinaiya. Tagsa-tagsa. Mga ipaagi niya sumbingay. Kung tawanan siya, i-commit siya. Parang maminaw ka mo. Kaya kung siya nagay magsulti, wala ka may interest. Huwag talikdan niyo ang bolang. Mga mabot siya pangubang tinakaw. Kung matulog, kini ako gigamit. Huwag ako ud siya. Samtang magwali siya. Kung mapul ako. Mabot siya kini. Ang tinakaw. Sadyang madungog nga maniit ka. Di ba? Masakpan ninyo ang tao. Kung maniit ka. Kung ang kawatan. Masakpan niya. Kung panidaan niya. Ang bakakan. Ang tabian. Di ba? Mga anak ako mo din eh. Tarong panidaan siya. Panidaan niya. Apan sa diya, ibot siya ko ang mga tinakaw. Kaya papaulayon ko siya. Dagakok kinon ka. Dili ka manihit. Mga naluoy ko sa kong gigamit. Kaya gusto mo ka mo. Mutulag. Sama sa patay.
kung mabot ang kailangan. Nagkapanahanan nga mao ka na inyong gusto. Ayaw ka mapamahay. Ayaw ka mapamahay. Pagdili ko na po ninyo madama. Kay kuwaon kini akong gigamit. Kaya magpabilin man ka mo sa inyong naandang na pagtulanan. Nga ang gabi ito. Sa espiritu, nga balaang espiritu. Inyong ludan nga patsang. Inyong ludan. Pinaagi. Sa inyong pagpakaroon na. Sama sa ibuhan. Sa inyong landang na pagtulunan. Balaan mo ninyo. Nga dili na makasulti. Dili makahikap. Dili makita. Madagilang. Dili makadungog. Kaya kung mao ka na ang inyong gusto, mausap kini. Ang ako gigamit. Kaya gusto mong ka, mapat sa niya. Ako, sama sa ibuhan, inyo kadiato. Laburi, punta ako. Pinaagi ka niya. Kung ito o ka ka. Gusto ko ninyo, mabuhian. Apan na dili na ko ninyo madangang. Kung wala kini akong gigamit. Kung wala na kini akong gigamit. Gusto ko malandong ka. Tagaan ko ka. Kung pipila na lamang. Noon ka na. Kaya magpalaya. Pagkaroon na. Isulti mo kami. Dako kining pinakaw. Dako kining pinakaw. Kung unalaan niya pagkaya. Di ba? Kung kagabihan, anaamdam ka. Anaamdam ka. Kung anaamdam ka, kaya nagdamgo mo ka magkaluhan na. Kung nagdamgo mo ka, huwag akong sumayang balitan. Kaya kung dili ka mo maningkamap din eh, masunog ka mo. Huwag mamatay mo. Mga nabugatan kining akong gigamit. Kaya muhatag ng taas sila kanima. Huwag akong papandili ka mo. Malaman. Isulti ko kaniya. Kung nagkigsulti kini, akong gigamit. Samtang nakabalo siya. Samtang tawanan siya. Kaalam ng kanak. Kaalam. Mapanula man ninyong gahong sumayang balita. Mga nga dili ninyo kanak masaktan. Misan karang wala ang kamang kasapat. Ang tinakaw. Ang tinakaw. Madunggan ninyo sa mga tinagaw, mga pulang. Sa mga marangin. Sa kagabihan. Kung magwali siya, mawala sa oras. Daghan ang mga tinagong pulo nga ilang gitakaw kaniya. Mga gamiton ko ang iyong lapa. Inaadya ang gahon sa mayong balita. Kung nagtudlo siya, nagdaghan ka, kaalam lang ang anak tina. Apan, wala yun ka may kaalam. Kaya kung naakamit kaalam, mag-interes ka mo sa pulang sa kagabihan. Kaya kagabihan, bumanos diyan ang kamuntakan. Inom namin niya kaya ang tinago sa akong gigamit. Iyang mabutya sa diyang matulog siya. Kaya iyang kining gitako. Samtang nakabati ang iyang kaugaling lawas. Tanawa kung ang mga mensahe sa kagabihan
kanunay yung gipas. Niyan, gamay lang ang mamati. Kaya muna sa tao, kaalam lamang. Kapasuntian ko ka, ang taong malaman, manihik, panigan, usisahan, apan ka ma, ulagi ka man nanihik, ulagi mo na usisa, sa iyong kinaya, ang iyong tinakaw, mabutsag, sa diyang wala siya sa tawanan. Kung tawanan siya, maluhay sa kanya. Gusto na lang antusan ang iyong mga sakit, ang iyong kako, ang iyong paglaka. Mga kanunay kining nagasakit. Sultihan ko ka, kay kung dili ganit ka, mamati sa mga tinagaw. Mamatay ka. Apan dili mo ko gusto, mamatay ka. Pasaya ka kanina. Kaya gusto mo mong mamati sa tao, patay. Kaya kung dili, maabot sa kadaganan ang makaabit sa gawang sa mayang balita. Gusto man nila ang mamit sa kamatayan. Waon ko kini akong gigamit. Aron mamati ka sa espiritu. Apan, mag-ingat o magdangay-ay. Magpangagot sa iyong iban. Kaya dili na niyo mabati. Hanggang sa mayong balita. Kay mo may gusto niya. Sa iyong pagtuhan ng tawanan. Kaalam lamang. Nagasipsip. Nagapasakripisyo sa gagamit. Adlong tanan, oras ng tanan. Siya nanudlog kaniya. Apan ka ma. Wala nagpagkabala. Nganong nanudlog sa kaniya. Tungod kay gusto niya makaambit usap ka. Ugo sa mayong balita. Apan ang ilang ipangayang. Ang kaalam. Dili ka ma. Makongkritong malaman. Kung wala kami gaw sa mayong balita. Garba o gaga. Ako paman ka ma. Sa iyong pagkatogan. Sa tawanan. Mga kanunay niya. Gibantas. Ang akong gigamit. Tutihan ko ka ma. Ang tao. Tinuod ng malaman. Mani. Usisahan. Kaya diha sa sumbingay niyang gisulti. Nga gibuhat. Anadya hanggang sa mayong balita. Tanawa kong tawanan siya. Usulti. O mga pinuhang. Kaya tao usap siya. Maloy ka niya. Naigugma ka niya. Dili gusto magpaantos ka niya. Mga ang nag-antos. Ang akong gamit. Apan kung dili na ka mo malaman. Dili ko na siya pantosan. Unahan ko siya kaniya. Kaya maway niya basta. Nga makasapat ka. Kasama sa ako kaniya ito. Pantosan niya ako. Hindi kagabihan. Daghan ang mga tinago. Nga akong isulti kaniya. Mga gamiton ko ang akong mga baba. Mga baba. Kay siya ako. Bisan ka. Kung magsulting mayong pulang. Gigan ka na ako. Mga gamiton ako ang iyong kasing-kasing. Una-una. Kaya pala.
nga kini siya matulog, mabuhay, umabot siya niya ang dagang mga tinagaw sa pagbadyong kaniya, sa pagtulog kaniya. Apan diya inong panahon na wala kamay mga interes sa pagpagkita sa gaon sa mayong balita. Inumin niya ang tinagaw, mabot siya kung ako ang mugamit kaniya. Bisan magwali siya, kay kung tawanan siya, iya lang kining isumbingay. Magbuhat sa istorya nga sumbingay. Kay dili siya gusto. Masakitan ka mo. Kay maigo mo po ang iyong tingagaw. Dili ba? Kay kabalo man kini akong gigamit sa inyong kinaiya kag sa taksa. Mga ipaagi niya sumbingay. Kung tawanan siya, i-comment siya. Parang maminaw ka mo. Kaya kung siya nagay magsulti, wala ka may interes. Kung talikdan niyo, ang bolang. Mga mabot siya ang ubang tinagaw. Kung matulog, kini ako gigamit. Ug ako pod siya. Samtang magwali siya. Kung mapul, ako mabot siya kini ang tinagaw. Sa diyang madungog mo nga maniit ka mo. Di ba? Masakpan ninyo ang tao kung maniit ka mo. Kung ang kawatan, masakpan niya kung panidaan niya. Ang bakakan, ang tabian, dili ba? Mga anak ako mo din eh. Aron panidaan siya. Panidaan niya. Apan sa diya, ibot siya ko ang mga tinagaw. Kay papaulayon ko siya. Dagakok kinoon ka. Dili ka manihit. Mga naluoy ko sa kong gigamit. Kay gusto mo ka mo. Butolag, sama sa patay. Kung abot ang balahan, yung kapanahonan, ngamaw ka na inyong gusto. Ayaw ka mapagmahay. Ayaw ka mapagmahay. Kaya dili ko ng porno madama. Kaya kuhaon kini akong gigamit. Kaya magpabilin man ka mo sa inyong naandang na pagtulanan. Nga ang gamiton sa espiritu, nga balaang espiritu. Inyong ludan nga patyang. Inyong ludan. Pinaagi sa inyong pagpakaroon. Sama sa ibuhat. Sa inyong nandang nga pagtulunan. Balaan mo ninyo. Nga dili na makasulti. Dili makahikap. Dili makita. Madagilang. Dili makadungog. Kaya kung mao ka na ang inyong gusto, mausap kini ang ako gigamit. Kaya gusto mong ka mapatyo niya. Ako, sama sa gibuhat inyo kadiato. Labuhi, unta ako. Pinaagi ka niya. Kung ito ka po ka na ka, gusto ko ninyo mabuhian. Apan na dili na ko ninyo madungaw. Kung wala kini akong gigamit. Kung wala na kini akong gigamit. Gusto pamalandong ka. Tagaan ko ka mo. Huwag pipila na lamang. Kamang kapanahan. Magpili mo. Kuhaan ko siya. Kung magpadayon mo sa pamatik ka niya. Kung magpamayon ka mo. Gusto mo kung magpadayon kang pamatik ka niya. Panidaan. Balikan. Balikan niya.
kay daghan diha ang mga tinagaw. Ang uban, nakuha na ni Arlene. Abang tanawa, daghan ang wala nag-interes sa tinagaw. Sa tinagaw, anadi ang sa mayong balita. Ang sa mayong balita. Sa diyang magsulti siya, nga tawanan. Kaalam lang, ang iyong makuha yata. Kaalam lang, ang kaalam. Tumbasan ka na sa kamatayan. Sama sa mga apostoles kaniyanta. Sama sa mga taong ibalaan. Gusto mong kawa, mubalaan o patay. Mga na. Iuna ko siya kanina. Kung dili ka, may man. O dili na kanina. Matama. Bisan ka na sa. Ang matama niya. Dinahulog lamang sa kalimutan. O ang kainin. Ano ka na? Sa balaang kasalatan. Kaya dili mo gusto. Ana ay magbalantay. Para ay kamero. Ano rin natin asna. Mamay. Magatihan. Pagpakaon ka niya. Pinaagi sa buhing po lang. Gusto mong ka magpatay. Nung makunda ko na lang sa inyong mga panganday. Mamalandang ka. Kung gusto ka mo, mabili na ka madangag. Una ka mo mag-interes. Kawa mag-ikaw. Isang tinay kini. Kaya ang tinakaw. Ano nga, sa pagpaningit. Inadi ang mga palang. Magitago sa akong gamit. Aman. Balik ka nga. Wala inan ka nga. Naniit. Naluhit ako kanina. Naluhit ako kanina. Ganun lang sinarantos kanina. Ganun na yung nalipat ka. Ganun na yung nalipat sa kagresyo. Ganun na yung nasiksikan. Wala lang ka. Kung magpilit ka nga, kamatayan o kinabuhi na wala'y katapusan. Biyahin na niya ang akong gigamit. Kaya mawag ka na ang inyong gusto o pamahulay ka nga. Isulti niyo na sa inyong mga kawan. Wala nagpasakat. Manaa sila din tanan. Ang naagin isulti ang inyong napanidan. Magtusawan. Gamit ka ng kalimutan na. O gamit sa inyong pagsulti nga malumaw. Dilipol ka. Ang gusto na ako. Dapit na ako. Kinahanglan kayo na magbaton ka mo. Ugaw sa mayong balita. Kaya mo lang ako kalimutan. Kaya kung naanak ka rin niya, pilit na ka masulak. Pilit na ka masulak. Kapag kung kaalam lamang, kaluwasan, kamatayan, sa bagong langit, kamatayan, habang lisod ka, kaya nakadungog man ka, kung nakakita, kung uban ka na ka, lisod ka, malangit inikabot, so wala na kamatayan. Kaya isip-isip ka niyong pinahan,
nga akong yatag kaniya. Tawag na ka. Naginanglan o gugma, di ang yung gugma. Sama kanila. Batiwan po kang kasuka o kay upas. Di kinanglan po kang mahalan. Di kinanglan po kang ating mahalan. Di kinanglan po kang mapanggahan. O, Espiritu. Espiritu. Dili tao ang Espiritu. Mugamit ang mga tao. Mugamit ang tao. Kay Espiritu man sa tao nga naakan mo. Mga ka na. Kaya una-una sa tao sa kalibutan na. Makita ka. Nga mo. Wala akong ibilin diyan sa kalibutan ang akong mga bukong anak. Anak ako sa langit. Nakalingkod sa tuos sa umahan. Kaya gius ako ang Espiritu. Di kinanglan kayo mamati sa kanima. Oh. Kung mamatay ikaw, mangita sila kanima. Bisa na imong katawan din. Awan tanawa. Pipila lang kaninya o kanila ang gusto maminaw sa imong mensahe. Naguna-una lang sila nga adunay oras o panahon o takna din makadungog sa imong mensahe. Huwag ka lang nauna sa kalimutan na anak. Sa tawanan. Mo ka lang paglipod ko sa Espiritu kanila. Di ba naas ba na ako sa natin? Kinahanglang maigmat. Matag oras, matag pulang. Kaya nagapuyo ikaw uban kanila. Di kinahanglang mamatik sila. Ano makapamalandong sa iyong kagalingon kung kumusta? Wala ba siya isa? Papanaanad man sila sa naalam pang tulunan. Nadiin ka ikaw kapanahon sa nagawa. Mga pang pamatik ka rin. Pawatik ka rin. Mga diligin nila masabtan ang malaang kasalatan. O ano? O. Dili kinahanglan nga magtapok kamo una kamo makikambit. Gamay na. Gamay na sa oras. Kung sa panahon sa oras kang sirimon nagbasa ka sa malaang kasulatan o nakikusay ka nila, gamay lang. O. Apan bintana kontra sa mga tao na pagkalimutan. Gamay ka makuha kung anak ka sa pundo ka na. Kaya nabahin-bahin man mo ang sibis o sa kapagpagkarong. Kaya mo mamila. Ang imo mo na huna ang paway panahon na makisulti ka mo sa Espiritu di anak orasa. Apan mas dako anak. Dako ang imo makuha kung sila makisulti ka di uban ka di mo. Kaya makisulti ka tawanan. O, ikinanglan ka. Nga kung makasunod na sila sa imong kinaiha, nga walay puas pagpangutana sa Espiritu, bisa na naa sa tawanan. Alanan nila ang gawin sa balaang kasulatan. O, tanawa na. Ang imong katawan, mutagbaw lang sa gamayng panahon na makisulti ka nito. Tanawa. Wala ba sila sa imong manawala? Ni wala din ang nauna. Nga doon na may ibayat o ganti diya ka mo. Nga ikaw, ang nakatag din ang kapanahonan. Kapanahonan nga dili nila maglunggan sa ulan. Mga pulo.
taas. Uwa na. Bawa ka na. Talaway mo katawan. Masing pabor pa nila ang kalibutan na. Oh, bawa ka na. Wala sila nakasalanan. Kapag maglisod lang sila sa pagbuhat, doon kayo ng interes o kalipay. Tawanan lamang. Dalawa. Dalawa na. Dili. Panahon na karon paglain sa mga taong makakal. Mga naluoy ko kanina. Ikaw gitudloan sa espiritu matag oras. Matagtak na. Bisa nakatrabaho ka. Apan kini imo mga katao nagasalig ka lamang kanina. Oh. Kung dili sila maminaw. Kung dili mabot sa kadaghanon ang akong gipapat. Kaya mga may lang gusto nga dili ka nila maduma. Kuwaon ko ikaw. Kuwaon ko ikaw na. Kaya ilang una. Kontento naman sila. Manay ka. Oh, tanawa. Nagamahal na sila. Kaya kung nagamahal ka mo, nagamahal unta sa pulo magawa sa imong mga bata. Oh. Kaya gusto nila nga pasaano ng ilang mga sala. Pasaano ng ilang mga kaanak. O ikaw. Kano na ilang isalikan. Kumabot ang pananalaw. Ngayon ilang gusto. Balik sa tawanan. Una ko na ikaw. Una doon ko ikaw. Una ka nila. Oh. Tanawa. Umadunggan nila ni mga pulong ang mga guhol na sila. Apan kung ikaw, anak ka nila. Nagunaon na lang sila. Natawanan, nung kontento lamang. Mga kadaan, kanunay sila, magsakit. Kanunay mamakatay. Kaya nagasalik. Nagasalik ka nila. Apan kinahanglan kaya. Kaya naakan nila ang pagtawa. Kung nagatuwa sila, mabati. Sa diyang ikaw magpabati-bati kanina, mga ka na akong iigot ka niyo, anak. Kinahanglan ang maigmat. Maigmat sila sa manahan. Papalipahamtan ko pa ang akong kapungan sa akong katawan. Kaya gusto man nila na makadungog. Sa gusto nila madungog, una silang maminaw. Usa ka lang kapag ilaga sa espiritu na. Oh, ikaw ang akong igamit. Apan tanawa. Mas gimahal o ipangga pa nila ang nagsulti og kalibutan na sa ilang pagtuwa. Tanawa. Gusto ka nila, ikaw pati manon ka nila. Ikaw pa'y nagtamban. Ikaw pa nag-uali. Oh, kaya mo ilang naandan sa imong kinaya. Kanyato pa. Ang gusto ka niya nga. Daming ka niya. O ang nahigugma ka niya. Nahigugma ka na ka. O paano nagpaantos ka niya. Hindi paantos sa ako.
Ikaw na ito. Wala na kasalig. Kundi na ang pagsalig sa puno. Umawat ang panahon. Madi gusto pa sila bumalik sa kalibutan. Kung doon ay naghunauna. Kung nagbuhat ka Diyos na, mo'y pantusan. Pantusan ko sila. Pantusan ko sila. Tanawa ang mga tao kung alam na. Kung kalibutan na. Ila pag-ipakita ka dito kapag apan puro pagpagawin na. Apan ikaw. Ikaw nagabuhay. Nagasakripisyo. Nagahina. Para silang kaluwasan. Naluhay ko ni Mana. Kaya kanunay kanilang ipabukatan. Ikaw nagatiman. Ikaw pa'y nakata. Oh. Naipipilas sa iyong katawan. Ano yung kama? Papanbirahon po sila sa ilang pagkatawanan. Gusto ka na po ikaw sa espiritu. Gusto ka na alam. Dalawa. Mag-interest ba sila sa pulang? Lusok na luoy ako kanina. Kabisan kapoy yung lawas. Manikamot ka. Nagkapakaon kanila pinangis sa palang. Nagati man malakas na. Awa tanawa. Tanawa ang mga tao. Ipagkapoy sila sa ilang kailibkan ang kalibutanan. Tanawa lang. Kanunay nila ako ipamatay. Kanunay ako nilang ipabuhan-buhan. Walang yung paminaw. Kaya na ako kanina ang espiritu. Dalawa. Mabuta ka na. Painan ko ang katawan. Painan ka. Papan ko din pa sila magkamalaw. O makasamat. Ipaunan ko ikaw. Laluin ako kanina. Ikaw nag-anto sa ilang mga sakit. Sa ilang mga kopa. Kung magsulti ka niya na. Marang mga lipay sila silang kaugalingan. Awad ikaw. Nagaduguan yung kasi-kasi. Kung ibalik niyo kanila, walang malipahin sila. Kung gusto mo kasi lang, ibalik ko ang ilang kalipay sa kasama. Mawat yung mananala. Ako. Ang away. Maguka. Dili sila. Wala ka naghukom. Wala. Ang nagahukom kanila. Pagahukman ko sila. Ang nag-ingon kanimo buang na magsulti sa wala ang kasalatan. Hukman ko sila. Kaya ako ang labang hukmanan. Ang magyagayag kanila. Kasilakan ka. Ay ang iyong mga pulong, gikan ka na ka. Kung anak ka na sa otoridad. Panamastamas ka na. Panamastamas. Kaya gusto lang sila mag-inusod. Paano lang sa mga. Kaya kung ipagkita nila nga buhay, dili sa kanunay, musip-sip ka niyo. Kundi, kanunay kanila nga dili pasokan. Kanunay kanila, ipakita nga malipay ko na kanila. Papadasayin ko lang, imo kaning itagok kanila. Ang ilang kayo, ang imo kayo pas kanila.
Ni ka. Kanunay makiksulti. Apan sila. Magparaya. Dili gustong mamati. Kasilagan ka. Ang nasilag kaniya. Kasilagan mo sila na. Kasilagan ka. Kasilagan ka. Kasilagan ka.